Suroy ta sa lugar nga rich in culture, nature, and adventure. Manolo Fortich sa Bukidnon, ani ang report. Manolo Fortich sa nature tripping, dili paluping. Nagkadaeng Eco Adventure Park, Dinhidagan. Mangima Spring, Dahilayan, Manolo Canyon, ug Kampuan. Adventure in the middle of nature, uban ang kabanay gigala, kinahanglan sa pagbisita sa lugar. Adventure ba niyo ipakita? Na din sa Manolo Fortich. Tuloy na! Nailausab ang Manolo Fortich sa iyang cultural heritage nga hangtod karon ila gayong giamuma. Buot masayran, bisita sa Hero Shrine sa Mangima, lugar kung asa milaban ug mibuhi sa ilang kinabuhi ang mga Pilipino kontra Hapon kaniadto. Syempre, anaasab ang MacArthur Landmark. Yes, mipuyo si General Douglas MacArthur sa Manolo Fortich. Sayri usab ang nagkadaayang kaagi ug mga butang kaniadto sa mga Pilipino na makita sa The Heritage House. Daghan pa ang mga angay explore diri nga mga lugar. Pagkaon ug produkto, sila mapasigarbuhon usab. Dinhi makita ang usa sa pinakadakong plantasyon sa pinya nga numero 1 panginabuhian sa katawhan. Siyempre, naausap ang pinutos. Kanon, itlog laga ug sudan nga gibutangan og sarsa. Swak ka na sa panlasa. Lakip na ang ilang mga delicacy. Ang sulod ana is kuha na siya dahon sa saging, giputos ang rice, boiled egg, chicken or pork adobo. Gibalot na siya sa dahon sa saging. Pagbisita ka mo mga kapuso sa Manolo Fortich, kinahanglang i-apil kini sa inyong bucket list. I-visit ginato ang Manolo Fortich tungod kay naa dinhi ang lahi nga experience for tourists. Daghan kayo nga to ang mga pwede bisitahan diri nga mga lugar. We have warm and friendly people and peace and order ulit problema. Tinuod gayon nga ang lugar beyond nature, adventure, and culture.